Naay mga tao nga malipayon gihapon, bisag nag-inusara sila. Napoy tao nga di kagwanta o magulaanon sila kung nag-inusara sila. Kung nag-inusara man gani ka karon, pwede man gihapon kang magmalipayon o ginyang atong isigutan karon. Timan eh, nadili sa tanang oras na kay kauban. Muabot jud ang panahon nga mawala ang mga mahal nimo. Naay panahon nga mag-inusara ka. Mao nang kung di ka komportable nga mag-inusara, o kung di ka anad mag-inusara, musamot jud imong kaguol. Mo nang kinahanglan nimong makatunan na kung mahal nimo ang mga tao sa imong palibot, inaana po dapat ang pagmahal nimo sa imong kaugalingon. Kung malipayon ka nga kauban nimo sila, dapat kabalupod ka maglipay nga ikaw ra. Dili pasabot nga nag-inusara ang tao kay magulaano na dayon siya. Inaana manggod ang panglantaw sa uban, naagani uban nga gipalibutan ng daghang mga tao. Napadyod gani sila ka relasyon, pero di gihapon sa namalipayon. Paminaw nila, naagay pa'y kulang sa ilang kinabuhi. Manang dili basihan nga magulaanon ang tao kung nag-inusara siya. Kusbo na ako, dili porket nag-inusara ka, magulaanon na ka. Na ako'y 7 ka tips para sa mga taong nag-inusara sa kinabuhi. Mutabang ni sa imo ang 7 ka tips na maging komportable sa imong kaugalingon samtang nag-inusara ka. Number 1, kung nag-inusara ka, ay isulod sa imong unahuna ang pagkumpara. Maumugod ni kasagaran mahitabo kung nag-inusara ta. Daghan kayong mudagan sa atong hunahuna. Usay makahunahuna ta, nga wa nay magkagusto sa tuwa. Usay atong ikumpara atong kinabuhi sa uban. Mao nang muresulta ni sa kaguol. Kita ra may nagbuhat og kaguol. Kita ra ni pasakit sa atong kaugalingon. Unya ka to imong gikumparahan, wa pa jud ka kabalo kung unsa pud ang tinuod niyang kahimtang. Kay usay ang nakita nimo sa social media, mga highlights na sa kinabuhi sa tao. Wa ka kabalo sa iyang behind the scenes. Mao nang undangi ang pagpangumpara. Mas maayo nga mag-focus ka sa imong kaugalingon. Number 2, kung nag-inusara ka, minus-minusay ang paggamit sa social media. Wao gaingon ha nga ay napaggamit og social media. Ang akong pasabot, i-minimize lang. Imbis nga mao imong kalingawan, mao panuon ni nagdala og kagulanan kung sayop imong paggamit sa social media. Maluya ka kay way nag-follow nimo, way nag-like sa imong mga post. Imbis nga mag-focus ka sa paglipay sa imong kaugalingon, naka-focus na ka sa cellphone. Number 3, kung nag-inusara ka, anara na ang akahintang. Mao nang ang uban gusto jud mangitag partner. Desperado na sila makauyab. Desperado na magminyo. Kay di sila ginahan mag-inusara. Kay di man sila komportable. Mao nang kinahanglan natong anaro ng atong kaugalingon. Kay dili sa tanang panahon na atay kauban. Number 4, kung nag-inusara ka, ay pagtanga. Managhan ang negatibo sa imong unahuna kung wa kay gibuhat. Nag-inusara pa ka, papadyod kay gibuhat. Musamot ang negatibong pangunahuna nimo. Kabalo ko nga maglisod ka ani nga tip. Kay wa man ka kabalo kung unsa imong buhaton. Pero daghan man kang mabuhat sa balay. Pwede kang manglimpyo. Di ba? Dayon dira nimo ma-realize nga nindot pud ang mag-inusara. Kay way distraction sa kinabuhi. Number 5, kung nag-inusara ka, unahuna ang mga butang nga nakabuot na nimo. Kasagaran negatibo ang atong mahunahunaan. Di ba? Permi natong mahunahunaan ang kulang sa atong kinabuhi. Panahon na pud ni nga tagaig bili ang mga butang nga nakabuot na nimo. Matod pa sa mga eksperto o mismo nakasulat sa Biblia na kung mapasalamaton ta, mas magmalipayon ta. Dili pwede nga ayha ra ka magpasalamat kung mudato na ka. Ay nahula ta. Sa karon pa lang, magpasalamat ka, nabuhi pa ka, ug dako pa magmahimo sa kinabuhi. Number 6, pag-focus sa imong kaugalingon. Pag-self-reflect sa, ay i-judge imong kaugalingon. Ibalik to ang mga panahong wa ka nang inhanglad partner. Kung naaman gani negatibo mo sulod sa imong utok, ay tuuhi. Di ka ka-focus sa imong kaugalingon kung sige ra kang overthink. Number 7, atimana imong mental health. Kung naay bikil imong mentalidad, madamay imong panglawas. Mo nang atimana imong lawas ug panghunahuna kay naanay dakong epekto sa imong kalipay. Kaon ng mga pagkaon nga naay sustansya, tulog kag sakto ug mag-exercise ka. Painumdum lang. Kung sobra nakakamagulanon, ay kaulaw nga magpatabang. Ay tuguti nga kanang kaguol nga imong gibati, mapadulong sa depresyon. Ay hulata nga mag-shutdown na imong utok. So I hope nga magmalipayon ka. Bahalang nag-inusara ka karon.